guys, balik sad mi. Mag-vlog mi gikan sa El Salvador, dolong sa Lagindingan. Sige naman may balik-balik guys. Dapat may guest karon nga ni balik. Ang pinakagwapa ng mga guest, Ana si Leo. Hi guys, it's me again, Tita Girl! Si Tita Girl is back. Okay, back on the road na.
ipasakay sa airport yung bisita ma. Sakay no. Sakay mo. Ipakargo na mo. Pagkargo ko nila. Ipakargo ra. Barato ra. Oh, tag 300, 500. So makatipid. Bakong darod na. Balay lungsod sa Lagindingan. Ay, matay lang kwan? Oo. Ito, Binhol. Barangay Hall. City yun no? Ay, municipal ba? Nawan nilang ayos kayo. Kana, tapos Jollibee daya. Jollibee tapo ay. Daya no, Lagindingan Airport. Dato pa wala, Iligan. Dire pa right, Lagindingan. Wow. Ay, kung Ah, Nabara. simbahan Tanaw nila. yun ang kwan. Simbahan na. Tanaw ang dalan is. Awa. Kung sa siya ka. Kaya tayo mag-jogging dyan. Please, jogging dyan. Manam din ba guys? Welcome to Barangay Kibagot. Ayan, sige po. Ilang yun ka kilometer? Hindi ka sa highway, padulong dire. Pinayo mo naging airport. Oh, layo ito. Ikan diha. Ya, ikan highway, padulong dire. Pila ka na yung kilometro ba? Makita mo na sa Google Maps. Dito guys, na-shortcut na to pa rin. Ay, face mask. Oops, oops. Ay, na. Oh, abot. Ay, hindi mo na. Lagindingan Airport. Okay. Dito lang ngayon. Kanina ID. Asa tong cargo dito no? So nara guys ang ano? Lagindingan Airport. So dire mi kay pakargo ni nang mga kauban. Ya, barato ra. So maura to guys, abot na mi dire sa Lagindingan. Nalang mi gianhian dire sa airport and then mobalik ra pud mi sunod. If ganahan mo ing ani klase nga video, please give a thumbs up and subscribe to our channel. Peace. Bye-bye.